Mahuman ang manapusong ekspedisyon ni Magellan ug Elcano sa Far East niadtong 1522. Aduna na bag-ong ruta mga katsila paingon sa Moluccas or Spice Island. Ug mahuman matag pangalan ni Roy Lopez de Villalobos ang Las Islas del Poniente o Pilipinas. Gisundan kini usa pa ka ekspedisyon, ang ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi ug ang iyang misyon kay sa kupo ng tibuok kapuluan sa Pilipinas sa ilawom sa Imperyong Espanya. Kini ang istorya sa konkistador o adelantado nga si Miguel Lopez de Legazpi, ang pinakaunang gobernador general sa Pilipinas ug ang founder sa syudad sa Cebu ug Manila. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong 1528 ang konkistador nga si Hernan Cortes sa nagtukod og settlements sa Nueva España or Mexico sa panahon karon, mahuman niyang masakop ang Aztec Empire. Maong nabot si Miguel Lopez de Legazpi sa Mexico para magsugod og bag-ong kinabuhi. Mahuman mamatay ang iyang mga ginikanan sa Espanya tungod kay tanang bahandi nila gibilin sa iyahang maguwang. Sa Tlaxcala, Mexico, giasawa niya si Isabel Garces ug nagkaanak silang siyam kabuok. Sa mga tuig 1528 hangtod 1559, nagtrabaho siya isip financial leader sa usa ka konseho ug isip civil governor sa Mexico City. Ug niadtong 1564 si Miguel Lopez de Legazpi gimanduan sa viceroy sa Mexico nga si Luis de Velasco nga panguluhan ng usa ka ekspedisyon sa Pasifiko para i-colonize sa mga isla kung asa giadto na sa mga naunang ekspedisyon ni Magellan ug Villalobos niadtong 1521 ug 1543. Ang maong ekspedisyon kay gimando gikan mismo sa hari sa Espanya nga si King Philip II. Niadtong November 20, 1564, 5 ka galyon o 500 ka mga sundao ang naglayag gikan sa Barra de Navidad, Nueva España nga Jalisco, Mexico na karon. Ang minguban sa ekspedisyon kay unong kaparing Agustinian kauban na si Father Andres de Urdaneta nga mao'y navigator ug spiritual advisor nila, ang anak ni Miguel Lopez de Legazpi nga si Melchor de Legazpi, si Felipe ug Juan de Salcedo nga apo ni Miguel ug Martin de Goite ug si Guido de la Visares ang nahabiling survivor sa ekspedisyon ni Villalobos. Naglayag sila 93 days sa Pacific Ocean ug niadtong 1565 naabot nila ang Marianas Island kung diin idunggo sila para mukuhag tubig mainom. Pero adunay gubat nga nahitabo batok sa mga nitibong Chamorro sa isla, maong gibang sunog sa mga katsila mga payag sa mga nitibo ug naglayag palayo sa isla. Naabot nila ang Pilipinas ug gidawat sila nga way problema sa dato sa Bohol nga si Dato si Catuna ug didto giingnan si Legazpi mahitungod sa adunahang isla sa Sugbo ug gikuyugan sila sa dato paingon sa Sugbo. Niadtong February 13, 1565 naabot nila ang Sugbo pero wa kadunggo ang ilang mga barko sa isla kay wa man sila dawata sa mga pintados sa Sugbo. Maong niadtong February 22, 1565 ang ekspedisyon mingabot sa isla sa Samar ug didto nagipag-blood compact si Legazpi ni Dato Urao. Pagkahuman ni diretso sila sa isla sa Limasawa ug gidawat sila ngadto ni Dato Bangkaw. Libalik sila sa Bohol para magipag-blood compact kang Dato si Catuna ug Raha Sigala ug nagtukod sila ga alyansa. Niadtong April 27, 1565, nibalik ang ekspedisyon sa Sugbo niadtong panahona ni dunggo na mga galyon sa mga katsila o giatubang ang Raha sa Sugbo nga si Raha Tupas ug nakipaggubat sa mga pintados. Napildi ang mga Sugbuano ug giatake sa mga katsila ang tibok lugar o gipangsunog ang mga payag sa lugar. Pero nakuratan ang mga katsila sa diyang nasulod nila ang usas sa mga payag nga ilahon tang sunugon pero nakita nila ang ribulto sa Santo Niño nga katong ribultuha regalo kato ni Magellan sa asawa ni Raha humabon sa naunang ekspedisyon. Maong giundang sa mga katsila ang pikipag-away yung pagsunog sa mga payag sa mga nitibo. Ni surrender si Raha Tupas o gitukod dayon ni Legazpi ang pinakaunang syudad sa Pilipinas, ang Cebu, o gitawag niya kinig Villa del Santísimo Nombre de Jesus
tungod sa ribulto sa Santo Niño nakit-an nila sa usa sa mga payag. Og niadtong 1569 tungod kay kuwang sa probisyon sa pagkaon sa Cebu, ning balhin si Legazpi og laing isla sa Panay nga gidawat pud sila didto sa mga nitibo ug nagtukod silang settlement didto nga gitawag nilang Capiz nga Rojas City na karon sa probinsya sa Capiz. Niadtong 1570 gimanduan ni Legazpi ang iyang apo nga si Juan de Salcedo sa Mindoro para silutan ang mga pirata nga Moro didto nga gisigihan pag-atake ang mga lungsod sa Panay ug gibungkag ni Salcedo ang mga fortifikasyon sa mga Moro sa isla sa Iling ug Lubang. Niadtong 1570 gipadala ni Legazpi si Martin de Goite sa Luzon tungod kay nahibaw-an niya nga mao kuno katoy pinakaadunahan sa tanang mga isla. Mingabot si Goite sa Batangas kauban ng 120 kasundawong katsila o gisulod nilang sapa sa pansipit. Niadtong May 8 naabot nilang Manila Bay kundi gidawat ra pud sila sa mga nitibog. Nagkampo ang grupo ni Goite ug usa ka semana didto mintras nakipag-alyansa sila sa mga pangulo sa lugar nga sila Raha Matanda, Raha Sulaiman ug Lakandula. Kay gustong himuong base sa mga katsila ang Manila para sa ilang kalakal sa Imperyong China. Pero usa sa kaalyado sa Raha sa northern part sa Manila Bay nga si Bambalito sa Macabebe or Tariq Sulaiman kay babag sa pakipag-alyansa sa mga katsila sa mga Tagalog ug giingnan si Raha Sulaiman nga angayng bawion ang ilang pakipag-alyansa sa mga bunguton nga tao. Pero nibabag ang Raha tungod sa word of honor, nihatag na siya sa iyang pulong ug di na kuno niya mabawi pa. Pero nihatag og kondisyon si Raha Sulaiman ni Bambalito nga kung makapatay sila bisag 50 lang ka katsila bawion niya ang iyang pakipag-alyansa sa mga Espanyol ug budaping siya ngadto ni Bambalito ug tabangan niya kining pildiho ng mga katsila para mapalayas sa Manila. Nagduha-duha og sukol ang mga Raha sa mga katsila tungod sa bag-ong teknolohiya niini sama sa mga dala nilang kanyon nga kung maoy mo buto murag makabuang kuno ang kakusog sa buto ug kaya kaayong bungkago ng usa ka tibuok nga sakayan. Ug aduna pa kini mga pusil nga bisag layo ang kontra kaya kaayo nilang igon labaw sa tanan. Nagsulob pod og puthaw sa lawas ug ulo ang mga katsila nga di madutlan og mga bangkaw ug pana. Maong gilakaw dayon si Bambalito ug mibalik sa Macabebe para mag-aandam sa iyang pag-atake sa mga katsila. Nakatapok og 2,500 kasundawong Moro si Bambalito nga gikan sa mga lungsod sa Macabebe ug Hagonoy. Ug miadtong June 3, 1571 naglayag si Bambalito paingon sa Tondo sakay sa ilang dagkong balangay ug naabot nila ang Bangkusay Channel sa Tondo. Ug sa dihang nakit-an sila sa mga katsila nagsubo dayon ang away. Napildi si Bambalito sa gubat o gisakop po dayon sa mga katsila ang Islamais nga Tondo. Giandam po dayon ni Goite ang lugar para sa pag-abot ni Legazpi ang ilang pangulo nga naa sa Cebu. Wa kini mukuyog nila tungod kay tiguang na og hinay na ang lawas sa konkistador niadtong panahon na. Ningabot na po ng daghan kayong reinforcement sa mga katsila nga gikan sa Mexico. Mong naglayag dayon si Legazpi gikan sa Cebu kauban ng 250 ka mga sundawong katsila ug 600 ka mga pintados para i-explore pa ang ubang mga rehiyon sa Leyte ug Panay. Unya midiretso dayon sila sa Luzon. Mahuman niya may bawoy nga nasakop na ang lugar. Pag-abot ni Legazpi sa Luzon, nag-organisa dayon siya og kasabutan sa mga pangulo sa lugar nga sila Raha Sulaiman, Lakandula para mapadayon ang kalinaw og napagsabutan nila nga magtukod sila City Council nga adunay 12 ka miyembro ug konseho ug usa ka sekretarya. Gitukod po dayon ni Miguel Lopez de Legazpi ang syudad sa Manila niadtong 1571 ug gimando nga magbuhat og walled city sa lugar ang Intramuros. O giproklama niya nga katong syudara ang mahimong kapital sa mga isla ug mo'y mahimong seat of Spanish government sa East Indies ug siya ang nahimong pinakaunang gobernador general sa Pilipinas ug Spanish East Indies. Pagkahuman nagmando dayon siya nga kumpletuhon ang pag-explore sa northern part sa Manila ug niadtong September 1571 ni surrender ang Lubao Betis sa Pampanga ngadto ni Goite. Kauban na ang kalumpit ug malulos nga napailawom sa kontrol sa mga katsila. Nagpadala po dayon si Legazpi og daghan kaayong suwat sa hari sa Espanya para idetalye ang progreso sa ilang pagpanakop sa Pilipinas. Katong mga suwata kay ang Cartas el Rey Don Felipe II sobre la expedición de la conquistas y progresos de las Islas Filipinas.
Usa ka tuig rang ipadagan ni Legazpi ang gobyerno sa Pilipinas kay namatay dayon siya tungod sa stroke niadtong August 20, 1572 sa syudad nga iyang gitukod, ang Manila. Sa panahong namatay si Legazpi, gisakop na ang tibok Bisaya sa mga Katsila o ubang parte sa Luzon, except sa Mindanao ug sa mga tribo nga Zambales. Hasta na po ang mga igurot sa Cordillera, wa pa masakop diadtong panahona. Pero katuna mao'y sugod sa pagdumala sa mga Katsila sa Pilipinas nga mudagan og 300 ka tuig. Diri na lang kutob og ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.